Hello, good morning. Ito, it's gonna be our big day. Kay ambot, surprise lang. Tanawaon niya. Kay basta, dakong opportunity. So, see you later. Kanang kami surprise. Bye-bye. What's up mga biceps, mga brasses, mga tolses. So manakog ligo, na-energize na ko. Di para ganina nga kuan luya kay bago pag yung mata. Ha. Here's myself again. So kuan after na mo mag-cover sa kay oops. Kay school boy yung bahista. So kanang bugikan ako, ginapakoy ka collab ron nga vlogger. So see you. Bye-bye. Dili na ko may pag-ihunong na nato, magkapuol ang sigig lalis masuko. Husto na gikapoy naman sadka, walay hinungdan kong ipadayon pa. Sige naman lang tag-away, ikapoy na ako likay-likay. Maong sorry na, pasayuan ako langga. What's up mga brasses, mga toses, mga bices. So nanami diri karon sa Plaza Independencia. Kuyo ang akong migo nga vlogger sad, akong collab karon. Pagita man. So padong na may cover diri sa Wish Bus. As you can see, hello Wish Bus. Gawat pasad ko sa itong mga tolses. Karon nga kuan, bugikan ba to sila. So magbuwat sa ta. Bye bye. What's up mga tolses, mga brasses, mga bices. Shout out to my friend diri nga vlogger sa to. Usa to yung YouTube channel mo? Joro TV. So you can subscribe his YouTube channel sad. So gawat-huwat mi karon, mga indot kay accommodation ng ilang staffs diri. Yatiman jud mi sa wishing staff. So sila wan ganang tanaw-tanaw sa tas bus diri, di pa tagasod, wala pa tong mga tolses. Tanaw sa ta kay nagpanikad ako do. Dito excited kayo yung murag dako kay siyang opportunities ha. So mo day nang wala lang. So maghuwat na sa tasong tolses para makasugod na ta og cover. So naghuwat to mi. So see you later lang eh, wala pa among uban. So bye-bye. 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 Good morning. So nami sa Plaza Independencia karon. So ang amigo na ko nga si Gabriel. What's up guys? Subscribe sa yung channel ErrorCheck. ErrorCheck. Check it on YouTube. Mukanta sila karon, so maghuwat tag mo tanaw ta nila. We're ready guys. Naghuwat pa may sa mukuan. Naghuwat pa silang kabanda. So ako musod ra ko after mo pa picture ako nila. So balik na yun niya. Bye-bye. Nami karon naglingkod nami. Kapaabot nami kay mana mag-register gapon. So karon. So Gab, say feeling nimo Gab? Ate, excited na ba para kami na kay sud. Nami lagay sodo yo. Ambot lang. Ginaon ko pero mamo ka dag. -1 sa akong beat. So na lang next time. Para lang ako. Sun bukas. So naghuwat na kami. Gamay lang paabot na to. So, ma-enjoy na ninyo, ma-explore ninyo so sa Wish. May tag bakasod mi. Sila rin bakasod pero ako po. Masumlo rin ako, bahala na lang sa Makawat na lang ko clip. Pwede naman siguro masud ko yun. Kung mo cellphone akong gamitin ko. Para nakay-clip dito. Nga, mawanaw na. Nga, sa way. Dana, for more songs. Sa way na ba? more songs. Take care, subscribe. Practice pa to, practice.
Practice mayo ba? Pag-slash. Click Subscribe! So, napaabot namin. Kumay na lang. Asa na ka sila? May lang kuwang, late na sila. Filipino time yun sila always. Ano nagyatay oh. Hey! O nagyatay na mga polista. Hey! What's up? Ako rin ko ang vlogger, akong hold up na mo ron. Ano na naman? Shout out sa mga koyog, dugay kayo. Filipino time lagi ka no? So kuwang lang tulo ang among rhythm lead o ang drummer so nanadri ang bassista o ang vocalista obviously. So good luck. Wish us luck. Cameraman ra ko. So ako ba mo? So taw-taw balik mi taw-taw. Balik mi. Sige. So, we're back mga vices, mga sauces, mga brasses. So, mura kompleto nami kay nagpadong nang usa. Guess who? Hoy, wave sa diado. So, si Kevin dai. So, kompleto nami dire. Oh, say hi to our co-vlogger. Among drummer, vocalista, we ayo. Among alien nga rhythm. Hoy, alien yatay. Da, alien yun ay. So go, kay naminam namin yung makasaka dito para sa auditions. So, huwat lang, huwat. Kaya ka nang, kuha niya, magsabot-sabot sa midire. Oo. Bukalis ka, bukalis. So, gipagaw nga among bukalista ka na nangita pa. Kailangan mo madawat sa wish. Hopefully, madawat sa no, pero mangita pa may pharmacy dire para sa iyang tambal. Kanang, mamasin lang nga. Tambay, inoplogs kaya na si... Kaya kanang kuay, kanang... Para dito. Ano ba? So, kanang manginaot mi nga marang-arang yung tingog karon. See you later. Kanang manood to me. Bye-bye. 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 Sorry na, pasayloan ako langga. Di na ko mapabalo, kahibaw ka nga ikaw ra. Bitaw, sorry na, sa paman ang buhaton, tanan di mong ipangsulti. Tumanong yun tayo. May pag-ihunong na nato, magkapuulang sigig lalis masuko. Husto na, salig na kung loyal ka, walay hinungdan di ang akong pagduda. Maong sorry na, pasayloan ako langga. Di na ko mapabalo, kahibaw gid ka nga ikaw ra. Bitaw, sorry na, sa paman ang buhaton, tanan di mong ipangsulti. Tumanon gyud tayo. And we're back mga guyses, mga sauces, mga vices. Pag nahinay mo glakaw kay kami na sunod karon. So amo nang turn sunod. So here we are again. Babay muna. Gimingaw na ko nimo, sa atong mga
mga kaagi. Kung wala pa ako ng binugo, di unta mainani. Usarang ganahan, maklaro ang tanan. Balik ka na ako, balik ka na ako, balik ko na ako, balik ko na giving out na kunin mo sa atong mga kaagi. Kung wala pa ako ng binugo, di unta mainani. Giving out na kunin mo sa atong mga kaagi. Kung wala pa ako ng binugo, di unta. So what's up, Manami? Hello! Manami cover, so... One take. Okay na kayo. Di ba nasa ubay? Wala na. So good luck na mo. May lag ma-qualified me. So Manami. Busot na may klase. Bye-bye. Shout out sa mga estudyante. Bye-bye.